Ginagsa sa mga boat mag-renew og business permit ang unang adlaw sa business permit renewal sa General Santos City. Samtang City Permits and Licensing Division dunay pagpasabot sa naitabong aberya sa online transaction alang sa business renewal application. Ato ibalik si Efren Mamak. Sayo milinya kining pipila ka business owner aron magbayad sa ilang mga gipang-renew nga business permit online alang sa unang adlaw sa business permit renewal sa General Santos City. Ang online application for renewal pwede ra himuon bisan asa basta dunay internet. Apan saysay sa uban, wala kuno sila nadawat nga email reply alang sa sunod nga step. Busa midangob sila sa City Permits and Licensing Division. Well, first of all, since this is an electronic system, we expect that it would expedite everything. However, alam mo naman, pag ang linya puno, kahit na meron ka na natanggap na successfully accepted, wala pang email na nag-respond sa iyo. So kaya pumunta na ako dito. Sa bahay lang actually dapat kami kasi online lang tayo, di ba? Pero nagto-trouble sila in terms of payment. That's why we are here to pay. Pero the rest of that staff are very good, very kind, very accommodating. Matud sa City Permits and Licensing Division, posibleng gina-assess pa ang ilang application for renewal online. Bale, sa application kasi nila sir, magdaan pa yan sa ating mga backroom operators, namely yung ating Office of the Building Official para sa assessment ng kanilang building, tsaka sa Treasurer's Office para sa assessment ng kanilang business taxes na i-declare. So if ever na merong aberya doon, mag-communicate din sa kanila through email. So if ever na hindi pa sila nakaka-receive ng email, probably ongoing pa yung assessment. Ang business permit renewal mulungtad pa hangtod January 31. Gilauman nga moabot sa kapin 13,000 ang mag-renew og business permits subay sa record sa milabayng tuig. Ang mula pa sa deadline, makadawat og penalty. So kung dili sila maka-renew on time, pwede sila mag-penalty amounting to 25% surcharge o 2% monthly interest sa ilang total amount due. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.